Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joylene, 24 years old. May ka-live-in ug may usami ka anak, taga Malita, Davao Occidental. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong pagkatao. Wa manggod kong magda sa apelyado sa akong tinuod nga amahan, aron inyong hisabtan, isaysay ko ang sugilanon sa akong amahan ug inahan sa daga pa si mama, ingon inyang mga panghitabo. Ha? Mabdus ka? Oh Arthur, mabdus na ko sa atong anak. Duha ka buwan di ay kong mabdus. Patay. Ha? Unsay patay? Musulti lang yung mo sa tinuod, Lina. Minyo bitaw ko. Oh. Kasado og may tulumig ka anak sa kong asawa. Animal ka! Animal ka! Yung ka ulit ha! Uso na! Ay, kumala ka! Ay, kumala ka! Sustintor lagi ko ng bata. Ginoo ko! Dako naman di ay nang imong tiyan, Lina. Pila na nakabuhan? Well na ni RV. Ug sunod buwan mga anak na ko. Posibleng mga pila na lang kaadlaw akong paabuton. Ug plano na ako nga muulit na lang ko sa among probinsya. Ug adto ko dito mga anak. Sus, paitang Arthur, uy. Minyo di itong karaho? Wagid ko kalibutan an RV oy. Nga dakong minyo ba di ay siya? Nya may tulo pagid ka anak. Ayaw gyud og tuo sa iyang sulti ha, nga musustento siya sa bata. Papirmaha gyud siya, nga kinahanglang musustento siya sa inyong anak. Kay maglisod yung kas pagukod na niya. Kay dili man mo kasado. Kaya minyo pa gyud siya. Ars. Human ko mga anak. Magpirmahan na gyud mi alang sa sustento sa among anak. Nana, nakapirma na ko nga musustento ko sa tong anak. Gipatawag mo dyan ko ni mo dinis yung barangay, oy. Nga ako man ang anak. Natural ra. Nga musustento ko, anak. Naniguro lang ko Arthur. Kay wabay ag ko'y dag-anan nimo kay minyo ka. O hinaot. Nga tumanon nimo kung unsa may atong gipirmahan dinis barangay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call Kalagot, uy, later. kalagot kang tawana. Unsa na? Di na makontak sa. Ma, Di ba ingon ko nimo, ang taong bakakon gyud na bisag unsaon pa na nimo pagpapirma-pirma. ma, Ayaw paghilak. Barog alang sa imong anak. O pagminyog lain, kanang anda mo dawat sa imong kahimtang o sa imong anak. ma. Anak ko kung unsaw kin sa kapalina. Ipasalig ko nimo. Ako ang mga mahan sa imong anak kung musugot ka lang ako. Ipadako pa ganing akong bansagon sa bata aron may matawagin siya nga iyang amahan. Melvin. Naminyo gyud og lain ang ako mama, kang Papa Melvin. Apan dili sila kasado, pero nagpapanagid ko niya kay giisip masabgit ko niyang iyang anak o gipadapa siyang bansagon. Gikan sa pag-eskwela nako, ang apelyado na sa akong stepfather ang akong gida. Siya nang nagpadako nako og nagpa-eskwela, hangtod nga nakahuman kog eskwela og naminyo. Apan dili pa gihapon perpekto ang ilang relasyon ni mama og sa akong stepfather og nakabuwag sila. Unya, dili na gyud mo mapatch up ni Papa Melvin, ma? Ayaw na pagdahom atong amahan nimong hilaw, Joylene.
Bisan pagdili na ako siya tinuod nga amahan, ma. Apan dili ba na to ikalimot nga dako siya natabang na to. Ilabi na sa pagpadako na ako, pagpaeskwela na ako. Mang bisag dili ko siya tinuod nga papa. Mingawon gihapon ko niya. Nya, saon man na nato? Nga dili manggid may magkasinabot. Ah, karon na lang hinuon nga dako na ko. Naminyo na ko og nangapo na mo. O lagay unta. Nganong karon nga mga tiguang nami. Ay, mahimo ba, Jolene? Ayaw na kugpugsaan ng bahin sa imong amahan-amahan. Dili na sayon. Wa ka man gud mahibaw sa tanan kung nganong naingon mi ini. O gayaw na lang sad pagpakisayod. Kay basig mawadaan kapag pagsalig o pagtahod sa imong ama-ama kung mahibaw ka sa hinungdan kung nganong nagka-diferensya, Jaime. Ma, Dawatan na lang ang among desisyon ni mama mo, Joylene. pero pa, basig mahilot pa ng pinagpangi ninyong mama, uy. Ug mag-uli na lang mo. Lisod na siguro, Joylene. Nagkasa magkukong mama ni mo. Ha? Unsam di sa ni mong mama pa? Ha? Unsa? Normal man sa mga lalaki nga to silang mga asawa. Sa'y normal. Sultihan ta lang ka, Carlos, ay. Kung ikay makasa na kog bahig babay, maabnormal ka gyud. Sugas ng asawa. Ay gikog suway yung mamabay ka do. Kay gikan pas tinuod na kong amahan hangtod nas na banabana sa kong mama nga giisip na kong ikaduhang amahan, babay ang issue kung nganong produkto ko sa usa ka broken family. Ayaw taon hatagig ingon ni ana nga klase ang pamilya sa atong anak, Carlos. Gusto nang nahitabo ni mama nga nabiktima siya sa mga lalaking daghan og naong. Joylene. Grabe ning panahon na. Halos ta ng pamilya nga naungkag, tungod lang og pamabay, pangapit. Ambot, dili ko makasabot kung nganong dili man gyud makontento og usa. Muduwa pa man gyud og laing team. Ibaylo man ang pamilya sa laing babay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ba kong maka-file og kaso sa tinuod kong amahan sa pag-abandonan niya nako gikan sa pagkatao pa nako? Kay nabiya siya gipirmahan nga mo sustento unta siya nako. Ikaduhang pangutana, kung pwede maka-file og kaso sa kong tinuod nga amahan, unsa masab nga kaso, ug asa ko modangob nga makatabang nako sa pag-file og kaso. Ikatulong pangutana, dili kasado ang mga matuod kong ginikanan. Makapangayo ba gyapon kog sustento sa matuod kong amahan, nga wa man ko magda sa iyang apelyido? Ikaupat nga pangutana, apelyado sa akong stepfather ang akong mida sa akong birth certificate. Hangtod na sa pag-eskwela nako. Hangtod ron nga naminyo nako. Bisan dili sila kasado ni mama. Makagukod ba ko sa iyang mga kabilin kung simba ko mawa na siya? Ikalima og katapusan. Dili kasado ang akong stepfather o ang akong mama. May katungod ba si mama sa mga napundar nila samtang nagtipon sila? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joylene. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man atong gihuwat guys, ay namo pagdugay-dugay, ipadagyod na
ang inyong mga suwat na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Ato ang mga suking tigpaminaw. Of course, laing drama na pod ang inyuhang napaminaw kaganina. Laing suwat ang nahatagag kinabuhi. No, pinaagi sa ato ang mga artista sa kahanginan through our RMN Production Center. Og lain na pong tambag, no, ang mahatag namo sa ko ang partner nga si Dr. Obra. But magpasalamat mi sa mga nag-like og nag-follow sa mong Facebook account. Unsa imong Facebook account, Doc? Dr. Rene Obra, Yes. kanang naka-white blazer, no? Yes, Doktor jud kay picture si Doc. Okay, naman sa ko ilain ko yung dragon fruit sang nakong background. Naka Dragon Fruit Farm. Na Doc, ako. no? Na Dinhi or kato sa Yeah, Leyte? Inaga, Cebu. Okay. Makalingaw biya ka na magtanong. Ako na ako sa akong backyard. Ah. Namunga na, Doc, bag-ulang, upat ka buok. Oh. Makalingaw Basta siya, kaayo. white or White. red? White. White siya. Magkami ang white, Oo. no? Oo. Imported ba siya ko Oo. no mo ilang ingon. Of course, ako ang Facebook account Elaine Tantenko Bathan ug ang DYHP RMN Cebu nga ato ang Facebook account din mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain natong programa. Yes. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw attorney is that remember not getting what you want is sometimes a wonderful stroke of luck. Yes. Oh, no? naman kanabang ko bang mga tao mga ganang immediate gratification dayon, no? Dili bilang maayo kay more often than not siguro devastating ang mahitabo. So, kaya ma'am pasensya lang kita nga madugay-dugay og ka-realize ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Yes. Patience man ilang ingon, Doc, is a virtue. Yes. Unya, di man gud ta maabot dayon sa taas. Pila man gyud ka ang ato ang tikangon Mao gyud. para maabot ta didto sa taas. Pareho ra pud na sa atong mga pangandig damgo. Mga i-greet na to, Awang Doc. di akong gitubangan karon, no, ang atong mga gwardiya diya sa Argao Drug Rehab, no? Ila gyud gikuan ni si Salde Tampos, Boots Mualong rather. Jerome Solis, Jeffrey Loberas, no? The same is true to Monelisa Sienes Ager diya sa Sikihor. Mga Bation family diya sa Sikihor og si Yulinia Laplana sa Surigao del Norte. No, Yes. Roso sa pinamungahan mayang pagpaminaw og si Joseph Tison diya sa Damsay sa Nayawan Pardo ning dapayan sa Sugbo mayang pagpaminaw, no? Also kang Micaela Legaspi ug kang Jai John ug si Jillian Rodriguez Labrador. Magpag-greet gid kuno ni si Jillian Rodriguez Labrador. Hi ma'am, taga Bais City, Negros Oriental. Hello pod sa mga naa din ha sa Villanueva compound. Labi na sa ako ang igagaw nga si Marites, no, Tenorio ug si Gidget Tantenko Ibanez. Yeah, Sunbar diya sa Bay City. Ay, nindot very kayo, nice. no? Nakanako diya. Yes. Pwede po ka mag-whale watching dito. Musta naman dahil si Rose Gonzales Espinas diya sa Dumaguete City, no? Yes, and then, ato ang Ang atong letter Sender. sender karong adlaw ato ni si Joylen, 24 years old, taga Malita, Davao Occidental, no? Si Joylen, punto legal kining iyang Yes. sulat-sulira, no? May kalib-in siya og may usa ka anak. yes. Sumasa na bati na to ganun sa drama, legal ang problema ni Joylyn. No? Unang pangutanan ni Joylyn, pwede ba kong makapile og kaso sa tinuod kong amahan sa pag-abandon niya nako gikan sa pagkatao nako? Kay naabaya siya gipirmahan nga mosustinto unta siya nako. Pwede ba to ni? Well, of course, pwede kang makafile, no, sa imuhang papa, no, kay dili lang tungod sa iyang pag-abandonar, tungod sa pagkangan nga papa ug amahan siya nimo, period. Unya, tungod kay siya imuhang amahan, obligado kaayo siya nga muhatag nimo og suporta, dili lang in terms of financial or paghatag og kwarta, kung di man
gani apil po no unta sa imuhang overall unta nga development sa imuhang pagdako unya. Tungod kay wa iyang presensya pwede gid nato siyang paninglon sa iyahang pagkawala o pag-abandonar nimo. So pwede gid kang kapangayo og sustento no and imo sa gid siyang sukton sa iyahang absences sa panahong wa siya nagpakaamahan nimo. Okay, so dili lang dito siguro mong file o kaso, no? Dili lang, you extrajudicial know, lang sa. pwede extrajudicial lang sa. Kay basin pa ding madag storya nga, wala uy pa. gistorya, no? Barugi po din taong ko. Ikaduhang pangutana, kung pwede ba ko makafile og kaso sa akong tinuod nga amahan, unsa man sab nga kaso ug asa ko mudangop nga makatabang nako sa pag-file og kaso? Yes, so pwede gyud kaayo ka no nga katong giingon ni Doc kaganina nga dili lang ta mo diretso lang yun og ahensya. No, pwede ta mo diretso katultol kag asa imuhang papa makontak nimo, pwede ka mo hangyo og gamayng panahon niya makikita ka. No, imo siyang suryahon nga nagkinahanglan ka no sa iyahang presensya ug sa iyahang suporta no and then from there magsuryahanay mo, pwede magpinirmahanay mo no para ma-black and white, ma-put into black and white ang inyuhang kasabutan. Ug di man gani, then pwede gyud ka mo duol og lawyer or abogado para matabangan ka no pagpaningil sa iyahang obligasyon ngadto nimo and then that's the time nga mo file ta og kaso for support. Okay, ikatulong pangutana, dili kasado ang mga matuod kong ginikanan. Makapangayo ba gihapon ko og sustento sa matuod kong amahan nga wala man ko magdala sa iyang apelyido? Di man guna kinahanglan nga magdala gyud ka sa apelyido sa imuhang papa tungod kay ang balaod nag-ingon like I said nga kung ang bata illegitimate. Unsa gani nang illegitimate kanang wa na minyo ang ginikanan, either naangkan ang mama or because dili pwede magminyo ang duha. So illegitimate ang estado or ang status sa bata ana. And kung illegitimate child gani, di ba nag-ingon ta nga ang apelyido nga dalhon isang apelyido gyud sa mama, default na siya unless mutugot og mo acknowledge ang papa. Now, sa imuhang case ug dili ang apelyido sa sakto man na, di man na sayop kay illegitimate child man ka. Pero kung gi-acknowledge ka or i-acknowledge ka, no appeal nas imong ihangyo didto nga i-acknowledge ko kay anak man gyud ko nimo. Padalha ko sa imong apelyido kana pod og gusto pug ka nga modala sa iyang apelyido. Kung dili gani o pagpa-acknowledge lang para makapangayo ka og child support sa imuhang papa. Ug dili man gani pug kaniya ang kunon, ayaw og kaguol because there are other ways no nga ato sad yun siyang mapugos. Pinaagi nas balaod na paangkon nga ikaw gyud ang iyahang papa or anak gyud kaniya. Nakoy follow-up nga question na Yes, natin. Doc. Kasagaran ko na may tabo, no? Kung i-acknowledge siya ang papa, although dili siya married sa iyang uyab, katong mother sa bata, unsa may proseso nga mabalhin sa apelyido sa amahan ang apelyido sa bata? Kana gani sa birth certificate na to, Doc, na ama nay sa likod kanang acknowledgement of paternity. Fill upan na siya sa papa. Unya, fill upan na niya, pirmahan dito. Nga gi-acknowledge niya ang bata. So mabalhin na. Mabalhin na siya, ma-annotated. Actually, ang mahitabo ra gyud ana, Doc, no? Is that i-annotate na sa birth certificate nimo nga gi-acknowledge ka sa papa, unya mo na ni imong gidalang apelyido. Dili na, actually, di na mausab ang birth certificate. Naara na note dito. Nga makada sa apelyido nimo ang bata. Oh, tungod kay gi-acknowledge ka sa papa. Wala na kinalag adoption, no? Wala, dili. Acknowledgement Okay. raman na. Kay daghang kay ko mga nibala niyo na nga kasuhan, no? Yes. Sunod nga pangutana, no? Apelyido sa akong stepfather ang akong gidala sa akong birth certificate hangtod na sa pag-eskwela nako ug hangtod ron nga naminyo nako bisan dili sila kasado ni mama. Makagukod ba ko sa iyang mga kabilin kung simba ko mawala na siya? Yes. Now, makapangayo gyapon ka dili man gud kasado ni ang iyahang ginikanan, no? O unya. Makapangayo gyapon kag sustento, no? Maski pagwa ka gadala sa imong apelyido kay dili man gyud na good at all times, no? Nga madana to ang di man gyud ka makada sa apelyido unless itugot. Ang importante og basihan nato nga
makanakay katungod pangayong sustento is gi-acknowledge ka sa imuhang papa nga anak ka. Now, ang pag-acknowledge manggod ana duha pod, either extrajudicially or judicially. Extrajudicial meaning way daghang storya, no? Maski wa man gani nakabutang sa papel, sa birth certificate nga siya ang papa, siya mismo or ang imong papa mismo ang ning angkon nga tinuod anak ka niya mo na extrajudicial. So with that, naa na jud kay basihan nga makapangayo kag sustento. Pwede manggod nga naaampangan baron sa baptismal, ni pirma, ning tunga, naay mga text nga gitawag kag anak, ako imong papa. There are many ways to prove it, no? Nga anak ka niya. Then ang sunod ana kung di man gani, muadto gyud tag korte. And then the best way to show nga papa siya is through a DNA test. And once that is proven, no, ang court na moingon, ang korte na moingon nga, oy, anak ni nimo, obligado kang muhatag og sustento. Okay, so klaro kay na. Ikalima og katapos ang pangutana. Dili kasado ang akong stepfather ug ang akong mama. May katungod ba si mama sa mga napundar nilang samtang nag-ipon pa sila? Okay. Now, ang family code na ay provision nga naggahin para sa mga relationships, no, property relationships, sa mga managtiayon nga way beneficious kasal nga nagpuyo ka live-in, common law wife, common law manggod na relationship atong tawag ana, no, sa in English pa sa balaod kanang live-in pero way kasal, no. Unya naay provision kanang article 148 sa family code nga nag-ingon nga ang kaning mga relasyon nga walay beneficious kasal pero nagpuyo mo like husband and wife nya sa inyong pagpuyo, pwede gid unta mong magminyo, walang gid mo nagminyo, ang kanang inyuhang mga napundar nga mga kabtangan, no, sa sulod sa inyong relasyon, mahimo na siyang common property. 50-50 mo ana niya. Murara pog conjugal, walang natong gitawag na conjugal kay di man mo minyo. Pero naay katungod ang imuhang mama, no, sa half anang mga butang nga napalit katong nagpuyo pa sila. So murag partnership or Partnership, murag ingon ana, no? yes. Okay. Alright, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak ka raman. Daghang salamat o maayong adlaw.